Haze nga mihabol sa Sugbo, nagkanipis karong adlaw. Gibana-bana nga mapadpad palayo pagtapos sa semana. Pundok sa mga karnaper nadakpan sa kapulisan. Daghang mga motorsiklo na recover. Publiko giawhag sa pagdaginot og tubig. Uwan magsugod na usab og kanihit. Usa ka tawo nakit-ang patay sa Bukirang Barangay sa Sugbo. Kalambigitan sa drugas ang gilantaw nga anggulo. May hapon Sugbo, Kabisayan, tanan nga mga local government karon sa lalawigan sa Sugbo gimanduan sa gobernador sa pagpaniid sa epekto sa haze sa kalungsuran. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Wa na maglangay pa si Gobernador Junjun Davides sa pagmando sa tanang local government unit sa Sugbo sa pagmonitor sa epekto sa haze sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Nunot kini sa memorandum nga gipagawas sa Environmental Management Bureau nga nag-awhag sa tanang gobernador sa Rehiyon 7 sa paggahin og pondo alang sa pagpalit og mga personal protective gear nga magamit sa mga tawo labi na kadtong dunay respiratory disease. Tungod kini sa namatikdan nga nagkagrabe nga haze sa Sugbo karon. We issue maybe a memorandum sa atong mga municipal health officers kining kabahin ining haze to heed the advice of EMB para katong mga persons with respiratory ailments, katong mga bata especially sa schools, makuan yun, they'll take the necessary precautionary measures. Isugyot sab sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang pagpahigayon og Haze Summit nga tambungan unya sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno aron mas masabtan kini sa publiko. Kinahanglan matud pa nga masayod na daan ang katawhan sa angayan ug di angayan nilang buhaton kung mosamot pa ang haze nga nasinati karon. Naamang yun na mo yung mugahin tagpundo for emergency, naamang yun na kaya naaman tayo gitag og QRF. So karon unsay resulta sa findings mugahin gyud siya para di ta mahilo si makulang. Ang Provincial Health Office sa pagkakaron wa pay nadawat nga report kabahin sa mga nangasakit tungod sa haze gikan sa mga kalungsuran. So far wala pa. I think it may be expected anytime within the week. Okay, we start getting the report today, Monday afternoon, and then and so on Tuesday, Wednesday, like that. So we'll be monitoring also. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ang haze nga mihabol sa Sugbo ni menos karong adlaw. Gipaabot nga mumenos pagyud kini sa pagtapos sa semana. Kini giaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Giawhag ang katawhan nga di angayang mupanik sa problema sa haze nga mihabol sa Visayas ug Mindanao. Apan giawhag na ang tanan niadtong adlawng Sabado sa pagpalit og dust mask aron makalikay sa paghanggab sa mga particles nga dala sa haze, hilabi na kun mugawas sa panimay. Matud pa sa Environmental Management Board kon EMB7 ni minus karong adlaw ang gibag-on sa haze. We still have to monitor, and still there is a presence of PM 2.5, although with the low concentration, no. Pero ang ako lang, di lang din sila magpanik, no? Di lang sila magkumpiyansa, di lang sila magpanik di situation kay di man gud nato mahibaw-an kay ang source nato sa kuan sa Indonesia is still going on ang part. Lando that enhance the southwest. Di pasabot sa pag-asa nga tungod sa bagyong Lando may balik ang haze ni adtong Sabado. Matod ni Oscar Tabada sa pag-asa nadala kini sa hangin gikan sa habagat ug posibleng muminos karong Huwebes ngadto sa Domingo kung mosulod ang hangin nga amihan. Apan kun aduna na say laing bagyong moigo sa nasod, posibleng mabalik ra gihapon ang haze samtang nagpadayon ang sunog sa mga lasang sa Indonesia. But in 21 still we have here southwest gihapon, but 22 not southerly. Libaga gihapon ang atong Central Visayas because of nag-deflect ang hangin ng southwest, and then kagahapon unsa man nag-easterly na ta. So meaning if from the east, this will be prevented from going up. So ang mahitabo na to, whatever smoke that we have right now because the wind is only about 10 to 15 kilometers per hour. Pero hopefully, ang wind na to by Thursday, Friday, Saturday, northeast na. Much stronger, about 25 kps.
So, murag mawala na ni sila. Kung mawala, ug doon naman nipis, very light. Ang Department of Health may pahimangno nga dili mo kumpiyansa og musulob sa dust mask. Ang walay mask mahimong mogamit sa basa nga panyo aron malikayan sa paghanggab sa mga particles nga dala sa haze. Gipahimangnoan usab ang mga bata ug mga edad-edaran nga dili pagawas-gawason aron makalikay sa problema sa sakit sa baga. Our children, no, because of course the children have still undeveloped lungs, so that they are really prone to get the respiratory infection. And for the elderly who have the compromised immune system, so that again, as an individual, we should take care of our body. You should have the immune system that we have should be, of course, strong enough to be able to counteract all this infection that we are getting, no, from the inhaling of this particulate matter. One of the prevention is wearing the mask or the goggles nga sa atong mata, or even the sunglasses and all the glasses that we can wear, so that of course our eyes will not get irritations. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Nagpahimangno karon ang Environmental Management Bureau 7 nga di mo kumpiyansa ni ining haze kun gabon nga padayon karong nasinati sa Metro Cebu. Kini human masayre nga miabot na sab kini sa lalawigan sa Bohol. Ang report gisundan ni Ray Pasaporte. Niadtong Sabado mitala ang ambient air quality monitoring sa EMB7 og 2.5 micrometers nga particulates nga ilang na detect gikan sa hangin nga makonsiderang peligruso sa panglawas. Tungod ini giawhag karon sa EMB7 ang publiko nga kun mahimo magsulob og personal protective gears, goggles, dust mask ug uban pa tungod sa nagkagrabi nga his nga nasinati karon sa Sugbo. Nasayran ni adto pang niaging semana na obserbahan ang gabon. Kinsa gihulagway nga di luwas sa panglawas sa katawhan sa makahanggab niini. Dali rasab matakbuyan ang kadtong mga tawo nga dunay sakit sa kasing-kasing, problema sa cardiovascular sama sa heart attack, asthma, lung cancer ug uban pa. Yesterday, we have a results of 137 micrograms per normal cubic meters. We have a standards of 150 micrograms per normal standard cubic meters. And the range air quality index, it ranges of 55 to 154, which is classified as a fair. Dugang pahimangno sa EMB7 sa publiko nga likayan ang lugar nga baga ang gabon. Ilabi na kadtong mga tao nga mag-jogging nga mogawa sa buntag ug hapon. Giawhag sab nila ang mga gobernador sa probinsya sa Sugbo, Bohol, Negros ug Siquijor nga mugahin og budget aron ipalit og N95 mask og industrial mask ug goggles. Mao'y pinaka safety gamiton sa publiko. Advisory to the public, particularly to our mga kauban sa government agencies, for example, for DOH, governors, and other concerned government agencies that affect these activities of haze. So I suggest that i-prevent sa mga possible outgoing activities at this point in time, because we have high concentrations of haze within the Metro Cebu. Ilang hangyoon ang Department of Health nga muluwat og pahimangno sa publiko sa haze problem aron mahibaw ang mga tao sa epekto niini. With that, I will urge the public, please take care of yourself and go away with any concentration areas sa area, for example in mga heavily congested area, traffic area, to prevent any additional problems of your health. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mipahigayon og reenactment ang kapulisan sa nahitabong pagpusil sa tulo ka Chinese diplomats sa miaging semana sud mismo sa restaurant diin nahitabo ang krimen. Tuyo niini aron masayran kung diin nagkuwang ang kapulisan sa ilang pagresponde sa hitabo. Ang aksyon gisundan ni Ryan Sorote.
Subling nagkagubot ang Lighthouse Restaurant niadtong Sabado diin gipamusil ang duha ka mga Chinese consul niadtong miaging semana. Naghuot ang traffic ug napundog mga armadong pulis ug SWAT ang gawas sa restaurant. Miabot sab ang Emergency Rescue Unit Foundation og scene of the crime operatives nga daling misulod sa area. Pagkatagtaod, migawas ang civilian nga pulis nga mipaskil og pahibaw nga usa lang kini ka reenactment ang ilang gibuhat. Gimando kini ni Police Regional Office 7 Director Prudencio Tombanyas aron ilang makuha ang tanang detalye sa pagpamusil. Matud ni Lawas, gituhi kini aron makita sa PRO7 ang ilang mga pagkuwang sa pagtubag sa pagpamusil sa mga diplomats. Giangkon niya nga napakya sila sa pag-coordinate sa tanang responding units sama sa Cebu City Police, EROF ug SOCO. Girekomendar ni Lawas ang pagpahigayon og mga simultaneous exercises aron matarong ilang pagresponde sa samang mga hitabo. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka tawo nakit-ang patay sa bukirang bahin sa barangay sa Sugbo. Gituoan nga kamatayon adunay kalambigitan sa gidili nga drugas. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Human gikatahong missing niadtong adlawng Sabado dinhi sa bukirang dapit sa sitio Laya, Barangay Upper Calunasan na diskubrihan ang patayng lawas sa 37 anyos nga si Benji Apusaga. Ang biktima nga kanhi construction worker nakit-ang wa nay kinabuhi nga nagbuyod sa gihapin nga sako. May samad pinusilan si Apusaga sa iyang ulo ug aping. Gituuhan sa kapulisan nga doon na kini kauban dihang nahitabo ang krimen o giingong nagsuyop pa kini base sa nagpasad nga mga tin foil duol sa patayng lawas. Si Annalie nga manghud sa biktima miingon nga niadtong Sabado niya uwahing nakit-an si Benji. Nang niagi ragud siya, ibong na may pagbalik niya nagdana siya og sako. Nya. So among kuan na tong manguha siya og bus. O ni mao to pagkuan na to pagkagahapon wala naman nang ana may bangaw asa na. Blanco pa ang pamilya sa motibo sa krimen apan miangkon sila nga tigamitan og drogas ang ilang igsuon. Kuan masad na siya, masuyop masad na siya man. Suyop na siya. Nga wala may kahibaw ngano na unsa na siya. Kaya gapusil niya, wala umalo. Ang homicide police muhimo pa og mas lawom nga investigasyon aron madakpan ang responsable sa pagpusil patay ni Apusaga. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ex-convict nga gingong sinaligan sa usa ka iladong drug lord sa Sugbo. Subling nadakpan sa kapulisan pinaagi sa buy-bust operation. Ang report giaksyonan ni Ryan Sorote. Sa ikadawang higayon, nasikop pagbalik sa buy-bust operation sa Cebu City Intelligence Branch, ang level 2 drug pusher nga si Jonathan Estrera, human siya madakpin niya itong tuig 2010. Nadakpan siya sa ilang balay sa sitio Kahipa, Barangay Hipodromo, Dakbayan sa Sugbo, niya itong Sabado base sa usa ka reklamo. Kauban nga nasikop ni Jonathan, si Roger Ebanez, nga usa ka notado nga tulisan sa Mabolo area, og laing 5 ka mga naatlan nga naghit-hit og shabu. Giulagway sa kapulisan ang dinakpan nga si Jonathan nga usa ka sinaligan sa usa ka dakong drogista nga naglihok sa Barangay Careta, Hipodromo, Mabolo ug Lorega, San Miguel areas. And then this is part of the Lambat-Sibat ma'am sa to ang campaign sa PNP, which is we are after with the recidivist ma'am. No. So maning gawas sulod no sa prisuhan.
Nasakmit sa balay ni Jonathan ang usa ka bulto, unom ka medium, 34 ka magagmayng putos nga shabu, nga mobalor tanan og dulan usa ka milyon ka pesos, lakip na ang drug paraphernalia. Giangkon sa subject nga nasikop siya kaniadto tungod sa ginadling drogas, apan iyang gimakak nga mibalik siya sa maong illegal nga kalihukan. Makita sa balay ni Jonathan ang mga nagpasad nga drug paraphernalia ug magiingong mga tinulis ni Roger gikan sa iyang mga biktima nga mga call center agents. Kuwasa ko kukuhan sa nila. Mata na ko, na sila dire. Nagkapagtapos ko sa barkada ba. Yan sila mo niya kuha, nanulis. Kirade sila. Apil ko tapok. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Patay ang duha ka mga tawo human gidaro sa minibus nga nawad-an og preno sa iskina Kanduman Syudad sa Mandawi. Mubalik si Ryan Sorote. Na-traffic sa eskina Kanduman ug highway basak sa Dakbayan sa Mandawi niadtong Sabado tungod sa mibangga nga minibus sa poste sa kuryente. Nagusbat ang atubangan sa minibus nga gimaneho sa usa ka Antonio Abatayo. Gikan sa lungsod sa Carmen ug paingon sa North Bus Terminal ang bus diyang nawad ang preno samtang padulog sa highway. Matod sa pasahero nga si Jerome, kusog ang dagan sa sakinan ug gisuway sa driver nga malikayan ang iyang mga kadungan nga sakinan hangtod nga nabangga kini. Hawid lang gikodo kaya ingon naman ang konduktor nga hawid lang mo. Pagbalik dire, mo to pabalik dire. Hawid lagi bongko. Tag diretso niya balik, diretso lagi sa poste sa Rose Pharmacy. Mo to pagkahitabo na gyud hawid lagi bongko. Pagkabangga na Nakaig sa minibus ang nagbisikleta nga security guard nga si Edwin Rago ug ang usa ka wa mailing nagjogging nga babae. Dead on the spot si Rago nga giingong paingon na muuli gikan sa trabaho samtang namatay sa tambalanan ang babae. Oh, daghan sir. Dol 20 sad sir. asa kintang nila. Nagkadugo, daghang bangus. Grabe. Di mo menos sa 20 ka mga pasero ang naangol sa hitabo. Gikustudiyan na karon sa Mandawi City Traffic Police ang driver nga si Batayo samtang gipangdala sa Mandawi District, North General Hospital o Vicente Soto Memorial Medical Center ang mga biktima. Giulagway sa kapulisan nga hilan ang hitabuan tungod sa kadaghan sa mga disgrasya sa dapit. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Tulo ka mga tao ang biktima sa pagpamusil sa Barangay Lorega, Dakbayan sa Sugbo. Ang duha niini mga biktima sa saag nga bala. Kini ang giaksyonan ni Edwin Cañete. Ang duha ka biktima sa saag nga bala naila nga sila si Linda Duron, 58 anyos ug si Hil Tihas, 52 anyos. Ang duha gidala sa Cebu City Medical Center. Laing biktima nga nakaroon sa Chongwa Hospital naila nga si Lawrence Joshua Rabor, 18 anyos nga taga Loriga, Rausab. Si Joy Tumulak sa CCTO Traffic Operation mo'y midala kang Rabor ngadto sa hospital dihang iyang naagian daplin sa karsada nga nadasmag ang motor nga gimaniho nini. Iyang nasuta nga aduna di ay kinipinusilan sa iyang walang nga kilid. Si Rabor miila sa nagpusil kaniya nga usa ka Nissan Villasiran. Kunya while nagdagan ang ilang motor, giatangan sila sa suspect kunya gipamusil. Doon na siya na-mention nga ascertainize. Sumala pa ni Johnny Tihas, anak sa ego sa saag nga bala nga si Hel, ang iyang amahan nga gikan pa sa Carbon, nakanugog sa mga buto-buto sa pinusilay sa ilang lugar. Nabatyagan na lang sa iyang amahan nga namanuda ang iyang wala nga paa, gumikan sa samad agi sa bala. Napo nung nagpinusilay, natungan siya. Niya papusil, naigo siya sa paa. Samtang ang investigador sa homicide section nga si SPO2, Ruth Biolango, miingon nga aduna pa sa himuon nga investigasyon. Ang biktima o ang suspect na ginukdanay. Then, mo na karon klatong-klarohon, balik ni sa area, kung sa gay tinod mangitabo kay sa among pag-interview sa biktima, di ba siya mo storya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Mga motorsiklo nga na-recover sa mga pulis gikan sa pundok sa mga karnaper. Upat ang nadakpan samtang gipangita pa ang ilang mga kauban. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Upat ka karnaper sa motorsiklo nga naglihok sa habagatang kasadpan sa probinsya sa Sugbo. Nadakpan sa kapulisan sa lungsod sa Taboylan. Ang kapulisan pinanguluhan ni Senior Inspector Welter Grapa. Hepe sa Taboylan Police Station ni sikop nilang Nelson Momo Muniva Jr. Iyang maguwa nga si Ronel Jerry de la Serna ug ang ikaupat mao ang 16 anyos. Pinaagi sa warrant of arrest nga giisyu ni Ruben Altobar, presiding judge RTC 7 Branch 29 sa Toledo City.
Niadtong Bernes sa gabi igipangdakop ang mga suspek sa balay niini ug nabawi ang lain-laing unit sa motorsiklo. Gibana-banang moabot sa 25 ka motorsiklo ang gikarnap sa maong grupo ug nabawi sa kapulisan. Diin ang uban gipisa-pisa na lakip na sa mga makina niini. Giangkon ni Nelson nga siya mao'y tigpalit sa mga kinawat ni De La Serna. Diin iyang pisa-pisahon ug asimbulon balik una pa niya ibaligya sa iyang mga kaila sa lungsod sa Tabuilan. Kapangutang ko sir ay nanloon ko para kapalit og ng motor kay mamong ginaya ko ang kuan po mamalit og motor nga sikanhan ba niya. Sa mo say garantiya nimo mulon ka nga makautang ka. Ana ra man ko mangutang sa kanang kuan sir, kanang 5-6 ba tag 5,000. Naglihok ang grupo ni Muniva gikan sa lungsod sa Tuburan, hangtod na sa dakbayan sa Danau. Apan nagtuo si Gilyamak nga posibleng nidayo ang grupo dinhi sa dakbayan sa Subo ug dunasay nakawat nga motorsiklo. Ang tanang na-recover nga motorsiklo ipaubos sa macro itching sa crime laboratory aron makuha ang mga tinuod nga engine number ug chassis number ug ma-identify ang mga tag-iya sa motorsiklo. Medyo well organized gini sila no kay ila nang i-chop-chop ang mga motorsiklo ug naa na sad sila yung mga ready buyer. So mauna nga nanawagan mi sa mga katong na biktima sa carnapping nga moari sa among buhatan para pag-identify sa ilang mga motorsiklo. Naila sa duha ka biktima sa carnapping nga sila si Elmer Diritso o Gray Mangas ang ilang mga motorsiklo nga nawagtang. Itong pizza tray sa Oktubre. Oh, di man nimo ni guy. At bang sa amo ra basta may at dito Durano sa kilahan sa Danau. Oh. At bang ra Unsa man itong orasa? mga 9 pisado buntag. Unya. Ari dito mo ko sa amo nagpaway ko ba higda. Paggawas ko mga 6 pisado ana. October 12 sa Asos sa gabi. Di mo nimo giparking. Sa address sa balay gawas sa balay tindahan. Oh, unya. Nag-uwan man to pag masilong mitanan, pag bike na mo gawas wala dang motor. Pag tuang sa uwan ba. Gipangita usab sa mga pulis ang kauban ni Muniva nga mopisa-pisa sa mga motorsiklo aron ma-recover ang uban pa nga kinawat. Dunay panawagan si Gilyamak sa mopalit og sikanhan nga motorsiklo. So in order para ma-prevent na to kining pagsaka sa carnapping incidents diri sa Sugbo, dili unta mo patronize ang atong mga kaigsuunan sa mga baratuhon nga motorsiklo nga walay klarong mga papeles. Giawhag ni Gilyamak ang nagbantay sa mga pantalan nga pangayuan og papeles ni adtong magdala og motorsiklo aron mahibaw-an kung kinawat ba kini o dili. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kanhi mayor sa Talisay nga si Eduardo Gulyas mibalibad sa tanyag ni Talisay Mayor JVR nga himuon siyang consultant sa higayon nga mapildi niya si Gulyas sa ikaduhang higayon. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Di mo sugot si kanhi Mayor Eduardo Gulyas nga mahimong political advisor ni Talisay City Mayor Johnny B. De Los Reyes kung mapildi niya si Gulyas sa eleksyon. Alang Gulyas, wa mahaom ang maong plano sa mayor ug igo rang mikatawa sa gipamahayag ni JVR nga di na kini angayang mulansar tungod sa edad nga 83 anyos. Kuan na sulti lang na, pero dili naman doon. Because doon naman sa pride si Mayor Juvie. Dili naman doon. Why? What for? Na may napildi na gani ka, rejected na gani ka, why do I take you in as advisor? Nagtuuhin noon si Gulyas nga gamito ni JVR ang iyang katiguangon aron kumbensihon ang 102,000 ka mga botante sa Talisay City nga di siya pilion. Apan wa mabala ka si Gulyas niini tungod kay alang niya andam niyang pamatud-an nga haom siya paghatag serbisyo publiko sa kinabag-an. Para nako, anybody who stands election should be willing, first of all, to lead in service. Dili gahom ang tuyo. Kaya gahom lang, it should be service. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Sa mga balita sa gawas sa nasud, Syrian President Bashar al-Assad mipadayag nga gikinahanglan una nga maputol ang terorismo sa ilang nasud aron makabot ang political solution
sa ilang civil war. Si President Al-Assad kinsa nagkigtagbo sa mga Russian parliamentary delegation, nagkanayon nga gikinahanglan unahon nila ang seguridad. Uyon usab siya sa pagpahigayon og elections. Matud niya, buot ma-preserve sa Syria ang ilang sovereignty, independence ug territorial integrity. Ang Russia nagtinguha sa usa ka political agreement tali sa kagamhanan ni Al-Assad ug sa mga oposisyon. Apan ang oposisyon sa Syria supak sa pagpasiugda sa Moscow sa pagkapot sa kalinaw, hilabi na sa milusad sila kini og pagpamomba alang sa pagpuluyo sa Syrian president. Dili dagkong kadaot ang gibilin sa labing kusog nga hurricane nga miigo sa Amerika. Ang Hurricane Patricia giisip nga Category 5 hurricane ug adunay gikusgon sa hangin nga 325 km/h sa wala pa kini mo landfall. Ang hurricane mi-landfall sa southwestern Mexico, diin gamay ra ang populasyon. Hinungdan nga gamay ra usab ang kadaot nga nahimo niini. Gawas niini ang kusog nga hangin anaalang sa sulod sa 24 kilometros nga diameter sa hurricane. Hinuon ang uwan nga dala niini nakamugna og pagbaha ug mga landslide. 5 ka tawo namatay sa Central America ug 6 sa Mexico. Gatusan kalibo ka mga residente ug turista naangol samtang miguwa kini sa mga balay ug mga pananom. Demolisyon! Mao'y sagad nga atong makita sa mga balita sa TV o pamantalaan. Gumikan kay Wayluna nga sarang katukuran alang sa usa ka panimay. Among gisuroy niya tong Sabado sa gabi ang siyudad sa Sugbo. Among nakita kini mga tawo nga nagtanaw og salida nga gikan sa usa ka establishmento. Among gisusi usab ang mga skywalk og mao kini ang among nakita. Among natlan kining usa ka pamilya nga natulog diha sa may skywalk sa Natalio Bacalso, haduol sa Salazar Institute of Technology. Skywalk sa Mamboling, ilabi na diha sa Jones Avenue, kilid sa Avellana National School. Kining usa ka amahan nga wala magpaila, mibutyag nga napugos siya sa pagkatulog uban sa iyang pamilya diha sa skywalk gumikan kay wala man sila igong salapi nga ikaabag og balay. Iyang giangkon nga taga siyudad sa Sugbo siya og aduna sila kaugalingon nga panimay, apan ang isighapig sa iyang ginikanan o ginikanan sa iyang kapuyo wala magkauyon. Gumikan lagi sa gugma, napugos siya pagbiya sa ilang panimay ug mikuyog sa iyang asawa uban sa iyang usa ka buok nga anak. Magud naram gud amo diha gud. Kanang kuan ba, pamilya namo ba, may siginikanan ba, nagsumpake ba. Samtang sa unahan gabay sa ilang gikatulgan, lain usab nga nakatulog ug nagdala pa og alang sa pagpatay sa lamok. Sagad kanatong mga Subuanon way kaugalingon nga panimay. Gani atong makita ang pipila nato ka mga eksyonan nga bisan asa na lang nga manghigda. Sama nining babaw sa skywalk. Aduna na ba kay aksyon nini ang kadagkuan sa dakbayan sa Sugbo? Alang sa aksyon dayon, Ed Cañete, News 5. Managlahi nga interpretasyon sa politikanhong pundok sa usa ka streamer nga gimuntar sa CICC nga never again. Kinigyaksunan ni Jinky Rusit. Sa miaging semana pa nakaplastada dinhi sa Cebu International Convention Center sa siyudad sa Mandawi kining yellow nga banner nga may nakasuwat nga never again. Si Governor Junjun Davide wa pa personal nga makakita niini gawas sa mga napatik sa pamantalaan. Apan positibo ang nahimong reaksyon ni Davide dungan sa pag-ingon nga posibleng duna kini gipaabot nga mensahe human giisip ang CICC isip Monument of Corruption. Apan una nang gipadayag ni One Cebu gubernatorial candidate Winston Garcia nga si Davide ang gipasabot sa mensahe. Tanaw na ko, there's no harm ang tingali, no? They're against, maybe pasabot na, sa maigo lang, no? Kasi maigo, no? So, never again tingali sa corruption. Dili kumbinsido si Davide nga supporters gikan sa One Cebu ang nagbutang niini o gikataw-an ra kini sa gobernador. If this is their way to express their cause, I don't see anything wrong there. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Pinaagi sa dental records, positibo ang PNP Crime Laboratory nga kang Police Officer 1 Jimmy George ang patayng lawas nga napalgan sa Barangay Santikan, Badyan.
Si PO1 Jorge gikatahong missing sa sukad sa miaging tuig. Giimbitar sa Cebu Provincial Police Office ang kanhi tanod sa barangay nga si Tani Cartesiano uban sa duha ka anak ni ining lalaki. Si Cartesiano mao'y mi-report sa kapulisan sa Badyan nga aduna siya nakit-an nga mga bukog sa tao. Nagtuo si Gilyamak nga dunay foul play ang kamatayon ni Jorge ug ilang gisusi ang background sa pagkatawo niini. Gathering no bahin sa profile aning pulisa ug ato sa natino sa iyang mga kaubanan nga a days before nga ni disappear kaning pulisa naanay mga actuations sa iya nga na matikdan nga medyo na membro siya sa usa ka kulto. So ato sa nang nakuha sa mga impormasyon sa iyang mga kaubanan sa opisina. Kay medyo nausab na ang iyang physical appearance, taas ng buhok o taas ng salub. Ano siya, bungot. Ang Pag-asa mipahimangno sa publiko sa pagdaginot sa tubig tungod sa gibanabana nga pagnihit sa uwan tungod sa El Nino. Menos ang nadawat nga uwan sa Kabisayan sugod pa sa labay nga buwan lakip na karong buwan sa Oktubre. Matud ni Oscar Tabada sa Pag-asa, magsugod na ang dry spell pagsugod sa buwan sa Nobyembre. Gibanabana nga magnihit ang uwan hangtod na sa Mayo sunod tuig. Angay usab nga magbantay sa mga sakit nga dala sa panahon sa ting-init. Gani sugod buwan sa Enyero hangtod sa Mayo sunod tuig, gibanabana nga posibleng maabot ang temperatura og 45 degrees Celsius. Nanganglan kay pasabot na to nga El Nino, di mo ginay pasabot nga watay ulan, wala tay mga ulan pero minus ra ato ginay impound. Atong tagon, save water wisely o conserve water ta. Angay ginay himos mo tao. Labaw pag init na, dili ka magpainit kayo mo to avoid dehydration, no? Delikado kay ni kay sa gingulan ako ang ato El Nino ron mas grabe sa nangaging atong week or mild El Nino atong last few months nga niagi. Mga forensic investigators sa China aniya sa Sugbo alang sa pag-imbestigar sa nahitabong pagpamusil sa mga consular official sa Sugbo. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Natigtagbo kaganihang buntag ni PRO7 Director Prudencio Tombanyas ang dulan na po ka-investigador og forensic team gikan sa nasod sa China. Ang Department of Foreign Affairs mipadaog suwat kang Banyas kabahin sa pagpangabot nila aron abagan sa pagahimuong investigasyon. As part ka ng consular agreement between our government and China. It was expressively provided na kanang mga ganong insidente, they would prosecute it in their own country also. So, ang Kampo Krami nihatag na og pagtugot kang Banyas sa pag-abag sa mga investigador gikan sa China. Ila usab itugyan ang mga ebidensya nga ilang nahipos. Hinoon giklaro ni Banyas nga igora mag-observe sa crime scene ang mga investigador sa China. Yun na nga sinasabi ko, we might provide them the results of our investigation, but not necessarily the physical evidence. Forensic is more of the collating of evidence kasi. So, pinadala sila dito to assess what we have gathered. Nagpasalamat kang Banyas ang mga investigador nga nadakpan dayon ang magtiayong suspect nga sila si Li Qingliang ug Go Jing. Sila gikuha ni adtong Bernes o gidala paingon sa China. Samtang nagatubang karon og investigasyon ang pulis nga sakop sa Fuente Police Station. Kinsa midala sa mga suspect ngadto sa Chinese Consular Office human mahitabo ang krimen. Gimanduan ang officer in charge sa Fuente Police sa pag-imbestigar kang PO1 Carl Anthony Lee. He failed to follow the specific instruction of his supervisor. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Presyo sa mga buwak nagsugod na og kamahal. Usa ka semana pa dili ang kalag-kalag. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil.
sa nagsing-abot na ang adlaw sa mga patay ug santos. Di sa malikayan nga mumahal na ang presyo sa buwak, ilabi na nga maogyud kini ang halinon kaayo matag Nobyembre 1 ug Nobyembre 2. Sa Freedom Park, ang mga tendera mihulagway musaka og di muminos sa tunga sa presyo sa original price sa buwak kung adunay okasyon sama sa kalagkalag. Usa sa mga tendera sa Freedom Park nga si Nanay Susan Ardiente, matud pa niini nga kung taliabot na ang kalagkalag, mupatong na lang sila sa ilang presyo sa matag buwak aron di maalkansi. Aw lahi gid ma'am kay mo kuan naman mo mahal naman ang presyo nila. Oh, kada ginakalagkalag mo guminto gid na ilang hatag sa buwak. Dako gid laging trick. Nya amo sa ang amo sa hatag nasa 50. Nasa 5 ra mo ah. Ang presyo sa buwak sama sa mams, gikan sa usa ka gatos musa kani ngadto na sa 180 pesos. Ang presyo sa golden yellow, gikan sa 70 pesos, musa ka ngadto na sa 80 pesos. Ang aster, gikan sa 70 pesos, misa ka na ngadto sa usa ka gatos. Ang wonder white, gikan sa 50 ngadto na sa usa ka gatos. Ang anthurium, gikan sa 30 pesos, musa kani ngadto na sa 50 pesos. Samtang kining mamaligya ay sa flower basket nga si Keith Padernal, mihulagway nga mas mimahal karon ang buwak. Gani wa sila magsalig sa supply sa Cebu ug ang uban nga kinumpra gikan sa lagyong dapit sama sa Bagyo. Ang ilang mga buwak ana-ana sa basket nga nagkantidad og 250 pesos. Apan iyang giklaro nga natural ra gyud nga musaka ang kantidad sa buwak kung adunay mga importanteng okasyon sama sa kalagkalag. Sa pagkakaroon ni saka ang presyo pero dahan-dahan lang ang pagsaka niya ba dili ka nang ultimatum bitaw jud siya nga dito og taas. Depende po na sa demand sa ato ang flowers. Kaya sa Bagyo na nga guba ba yato before nga katong naay slide no or sa dam ba to pag open. Then ang sa diri aman gikan ang sa Cebu tanan mga flowers na para ikarga nga to gid sa gawas gid sa ato ang diri gikan sa Cebu. Mahal. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi, Vistil News 5. Mabulukong hapon, mutuo ba mo mga igsuon na karong umaabot nga Disyembre 16, magselebrar na sa iyang ika-82 ka tuig nga adlong natawhan ang veteranang aktres nga si Gloria Romero. Bisan sa iyang pangidaron, gamay lang nga mga lines sa iyang naong o nagpabilin nga usa siya sa labing maanyag nga bituon sa Philippine showbiz industry. Ang iyang sekreto atong sutaon. Gipaambit sa veteranang aktres nga si Gloria Romero ang mga butang nga iyang nakatunan sa panahong samtang nagtrabaho pa siya sa Sampaguita Pictures ubos sa pagdumala ni Mrs. Azucena Vera Perez kaniadto. Matud niya nga pipila sa gitudlo kaniya ni adto ni Mrs. Vera nga kinahanglan di lang daw sila sa pelikula makitang gwapa kundi lakip na sa panahong musudong sila sa publiko. Maong sukad niya adto, naanda na gyud niya ang pagsulob og biste nga presentable ug may man usab ang pagpagwapa all the time kaysa ilang kapanahunan kaniadto kung unsay imong kaanyag sa pelikula kinahanglan mausad sa imong pakighimamat sa publiko. Gipabuhagay sab sa veteranang aktres nga ang pagka-organize niya sa tanang butang mao'y usa sa rason kung anong presentable siya pirming tan-awon sa telebisyon. Gipaambit sab ni Gloria Romero ang iyang greatest obsession sa mga sunglasses nga matod niya usasab sa mga hinungdan nga makapagwapa sa usa ka babay. Samtang nasayod na mo nga sud sa 65 katuig niya nga pagpanrabaho sa showbiz industry. Usa lang ka brand sa makeup foundation ang iyang kanunay nga gigamit nga wa gyud niya gihulipan. Sanglit, alang niya mauman kini ang usa sa iyang sekreto kung nganong perming fresh ug yang looking siyang tan-awon mataglugwa niya sa telebisyon. Ug mao kadto naglangkob sa atong aksyon showbiz karong adlaw hangtod ugma mga igsuon ug alang sa walay kadapusang mga showbiz chismis ubani ko ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Alang sa mga nagunang lights camera action showbiz kini si JP Lauquat Sera ug ang atong word of the gay nagkanayon. Ang pamilyang sama-samang naglalakbay malamang gipalayas kay wa nakabayad sa abang sa panimalay. Agay! Ugmaw kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita, aksyon!